Toy. Imposible nga tablan na kapela balapal tugman no kasi tisuot mo. Kontra tamay. Nani? Magkitang bro. Tani, kontra malas. Baka dapat aswang nga cobra am dito ni. Tumpang bro. Dito niya bro. Nana. Betul. At dati dito Dongmyu. Dito ukay-ukay, capital ti South Korea. Hindi kita ano ti laklako da. Nay. Adot tao nga talaga siya. Nay, adot tao talaga. Ito yung apo na yun. Dito ukay-ukay capital of the Philippines. Nay. Nay, dua nga charger ni. Basura ka da. Basura mo tadi kita. Basura di kita. Nay. Met pala siguro. Di pa una yung. Dati pala ti bungad na Dati ti bungad na pelang. Hindi pa taunog. Tugrugi na pala ito Nay, pati dito ni ukay-ukay. Eto. Apa? Tugay. Hindi kita ni. Diyan. Apo. Nakadunay. Relo. Tao apo nga talaga na rice cooker. Aming una kita tanay. Lang ko naman rice cooker. Aming nga talaga. Tripod. May pati camera. Nakadun Actually apo di kita basura dato yung alaan da kasi kami ti style ti Koreano. Nakadun camera. Relo. Vintage. Kita ka. Yeah. Apa yung may pare? May pare kalor, kita na kung may pare. O maggatang. Di ko na may parit ka no ti video. O maggatang. Ngamin. Bro. Kanay, nakuha mo lako dahil nakakari na rin. Gumatang ko. Pinapakit ko da dama. May video ko na. May video. Nayat, mga tao si kanay. JP na nay. Pati libro. Libro ni Magkilang. Pati libro. Kumita ka? Alam ni Manuel L. Quezon na yan. Yang mahal. Medyas. May pala mo. Ano? Kumita ka? May sama. Si Rula. Mamayat niya. Ayaan na yung pressure cooker. Ang tagero lo. Barbaro pa lang yan. Ito nga talaga. Nayo. Silaw-silaw. Ay gumatak man di sini. Teka lubti ana dito na. Kalubti.
7,000원? 얼마나 이상하대요? 핸드폰 큰 거다 들어가요. Ano? Tangkit yun eh. Pagi kabilan ti power bank, 7,000원. $5. 밥 먹고 나서 좀 놔뒀는데. Kita na bro, laptop. Net pelo mo? Net ka lang rin. Nay, damag ba man? Damag pa bro. Pati laptop na eh. Pati laptop, okay. Pati bike na eh. Oh. Okay. Pinta siya. Pati bike. Pati silaw. Malitok. So, di lang uncle, auntie masursuro amin, nalawa unay, kerti.